Muna diri ang mga bukid. Ay sampalo ka nga rigid. Mga yutik ay mga lapok. Na muna. Apa to? Oh. Muni na manumok sa mi sa bebasan diri. Oh, naay signal. Tigtiyog sa mga cellphone man. Ay amo sa ibilin diri among sakyanan mga lods. Mga tumisakan. May diri ang signalan, kusog diri signal daw. Tara. Dari abi mga palangga namong na taga subaybay. Libo na ito. Pinit mga idol. Lampinit. Oh, lampinit eh. Mga libunan. Nadri signal. Oh, kusok sa to. Halo. Dakuan to kayong banog. So, dire di ay. Kamana na signal kamanoy? Muna diri ang mga bukid. Ay sampalo ka nga rigid? Dira. Oh, okay sa man nagkuha himaw niya no? Antibil magikinta. Adre po sila magkuhan? Kaya 4G kaya. Ano nga rin ang mga signalan? Mga rin ang signalan no? Mga busy kayong duha. Busy nga maganda ng cellphone, busy. Kaya ini daw rin. Oh! Una na din sila. Nari signal ng cellphone. Woo! Manoy! May nag-chat siya mo ha. Ayan na yung kabaw siguro. Kita na siguro mga kabaw. Maayol, bug na kayo nga rin ayo. Huwag na rin ka magpa-signal. Eh, signal mo naka-upload na Why signal kay 3G ka 1 bar niya 3G pag 3G di man maka-upload. Oh! Nari kabaw tara. Balituan na nakita na mo mga kabaw mga lods. Ihatay ang cellphone ni Manay ano? Tanay signal na dito dulu kumanoy. Oh. Oh, kano na? Ay tanggal sa plastic. Hindi na yung signal. Kalibunan taon, light, ulit na ni. Nami diri sa lasang mga idol ng hawas ng mga makabog grabe pagkalapuka. Grabe. Nung dra sila man labog. Mga yutik ay mga lapok.
na muna. Papangan to. Oh. Muni nga rin mga labugan sa kabaw. Ang akong mga kauban mga idol, akong mga manghod. Oh. Si An og si Kinkin. Tura. Yes. Kita tayo sa mga idol. Kita kayo. Nato talakaw ta. Malod sa akong manghod mga lods, tapos si Papa og kung maguwang trapod sakay sa kabayo. Karon manakay namin sa motor. Kumakabanan. Makita pa sa among sa kabo na mga luwak pa. Uban kabaw.